May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Ang usa sa mga daghan pod ang manambong kining sa Cebu. Ang piyesta sa Santo Niño, ana, no? Mga igsuon, abi ninyo una sa tanan before ta maghisgot sa mga batasan sa usa ka bata. Nganong gasaulog tag bata? Pista sa pagkabata ni Jesus. So mauna mga igsuon ang piyesta nato. Ang piyesta sa iya pagkabata. Nganong pwede man unta mo shortcut ta didto na ta maghisgot sa iyang kanabang pagsugod na unta sa misyon ba. Katong dako na bitaw siya, katong 30 anyos na siya. Nganong naa maning pista sa pagkabata ni Jesus. Well, mga igsuon, kung atong tanawon ang mensahe, batasan. Kinaiya sa usa ka bata. Maunay tuyo sa Dios nganong dapat moagi gyud ta sa pagkabata ni Jesus. Nganong ato gyud nang pakadak-an kay kanang pagkabata maunay gikinahanglan sa Dios alang kanato aron malangit kita. Dili gyud na ikalalis mga igsuon sa usa sa mga ebanghelyo miingon si Kristo, ayaw pugni ang mga bata sa pag-ari kanako. Paarias sila kanako kay ila sama sa mga bata ang gingharian sa langit. Kung dili kamo magpakasama aning mga bataa, dili kamo makasulod sa langit. Maunay rason mga igsuon nga kita gasaulog sa Santo Niño. Aron pahinumduman ta nga dapat kada adlaw naa nato ang kinaiya sa pagkabata. Kay siguro of course nakasabot ang Ginoo. Mao gani rason nga usa sa mga rason nga nung gilansang siya sa krus tungod sa garbo sa mga tao. Now mga igsuon, for your information, daghan kaayog sala si Kristo nga wala niya nabuhat nga maoy gipasangil kaniya kois mga igsuon. Una katong gipasangin nila siya nga niangkon nga siya anak sa Dios, and that is what we call in English blasphemy. Blasphemy. Dako kay na nga sala kanila. Munang usa na sa gipasangil kanila nga nadungog nila nga si Kristo miangkon nga siya Dios. Which is sa ilang panahon mga igsuon bawal na madungog gikan sa usa ka tawo. Kay ang sumala nila ang Dios dili na makabot. Layo kay na. Layo kayo na alang sa mga Hudiyo sa una. Unreachable. Habog ra kaayo. Magnificent ra kaayo kumbaga. Majestic, glorious ra kaayo nga unreachable. Mao nang nitingkag ilang dalunggan sa dihang sa usa sa mga higayon nitudlo si Kristo sa pag-ampo sa amahan namo. Sa pinulungan ni Jesus nga Aramaic, nigamit siya sa pulong Aba. Ang Aba equivalent na sa Papa. Papa nga katugyong suod nimo. And yet bawal na sa ilahang panahon. Ayaw tawga ang Dios nga Papa kay layo kay ang Dios. Ayaw basta-basta agtawag ang Dios kay dili nato na mabasta-basta lang. Pero kabalo si Kristo kinsa siya nga ang iyang amahan iyang yung Papa. Tatay gyud ang iyang pagtawag kay suod sila. Kay gakuyog sila sa langit. Mao to usa sa mga rason, blasphemy. Ang ikaduha nga atong hisgutan nga kining garbo. Garbo tungod kay wala kadawat ang mga Pariseyo nga mas daghan og fans si Kristo kaysa nila. Sila gud unta ang gaeskwela. Sila gud unta ang gitugyanan sa mga balaod ni Moises. Sila gud unta ang scholar sa Bible. Nganong nagsunod man mo anang tawhana nga wala man na mi-undergo og training nga pareha sa among giagian.
Nagbasa-basa ra na. Mm. Kami gatuon gyud mi, gaeskwela mi. Mm. Dapat diri mo sunod namo. Nganong diha man mo musunod niya, nasuya sila ko is natandog ilang garbo. Dito. So mga igsuon, kabalo si Jesus kay nakasinati siya na Mm. maunay rason, usa sa mga rason nganong gilansang siya sa krus kay sa kasina sa mga Pariseo kaniya. Nga kami mo'y pare, Mm. dapat mas daghan ang gasunod namo. Mm. Kay kami mo'y gibinlan sa mga balaod sa mga propeta. Nganong wala man mininyo sunda. Mm. Nganong didto man mo kang Kristo. Mm. Nasuya sila kang Kristo. Wa sila kadawat. Taas kaayo ilang garbo. Taas kaayo ilang paglantaw sa kaugalingon. Mga igsuon, kabalo si Jesus nga kanang garbo kusog pud na nato hangtod karon. Mm. Ako ginang hinay-hinayon. Tinod. Mao nang mga igsuon kada tuig magsaulog itag Christmas. Kada tuig magsaulog itag Santo Niño aron ipahinumdom sa Dios bisag dagko na ta Mm. mukat-on unta ta sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Dili ta mag-inor arugante, Mm. dili ta manghinambog, dili ta magginalot, Mm. dili ta magmapahitason. Kay di ta kasulod sa langit kung ingon anak ta. Dapat sama sa mga bata nga mapaubsanon o kana bitong ang bata magsalig na sa ginikanan. Nga na unta ta ba kita manggod inig kadagko nato tungod lagi sa atong garbo di na ta magsalig sa Ginoo. Yes, moingon ta gasimba man ko pader, no? Gaampo man ko sa Ginoo pero tan-awa atong binuhatan. Kana magbuot-buot taghimo mga igsuon nga supak sa kabubuton sa Dios. Gatuman man ta ana. Nagtuman ta kanang nagtuman ba nga negatibo. Kanang gabuot-buot tag ato. Pasabot ana wala na ta ni salig sa Ginoo. Dili na ta samag bata nga wa gyoy mahimo Kung wala ang ginikanan. Kita pagkadagko nato moingon naman din ta nadato ko kay naningkamot ko. Na bright ko kay nang naningkamot ko. Dili tungod kay ang Ginoo ni tabang nako. Mga igsuon dako kay na nga sayop nga angay natong tan-awon. Ito na pa relax. Kay mao lagi gasaulog ta sa Santo Niño. Now, mga igsuon I hope klaro-klaro. Klaro gyud, no? Klaro kay ito pa relax. Klaro kaayo, no? So karon mga igsuon ang atong buhaton atong isgutan ang ikaduha nga rason nganong gasaulog tag Santo Niño. Kaya ang unang rason gusto sa Ginoo nga mahisama tag murag bata nga dapat magmapaubsanon. Ang ikaduha mga igsuon kay kanang Santo Niño di ay bata man na kitang mga Pilipino we love children very much. Ma-attract kita. So basta Bata, gani na ay bata sa balay. Mao gyud nay puli-pulihan na gyud ang atensyon nakasentro sa bata. Mga igsuon overprotected kay nato ang mga bata. Pinangga kay nato ang mga bata. Samot na ko maghisgot tag lulog lula. Ikaw ko is lulo na magyud ka. Tinaod gyud. O karon ikaw kisa na may na-stress, kisa na may kugos-kugos anang inyong apo. So sa mga lulog lula na may nangunay. Muhilog sa ginikanan. Hayahay na mga ginikanan ka siting pretty naman. Kaya ang lulog lula mao na may nangunay. Bisan tawag tigulang na pero pinaka pinangga gyud kanang sa lulog lula. More than sa ginikanan. Munang sahay masuko ang mga ginikanan nganong inyo man ang gitolerate ng iyang batasan, nganong inyo man ang gipakaog tamis nga bawal, nganong inyo man ang moingon day ang lula ada pasagdi na lang gud oy. Na mo na mo di mo kita. Inom lang nagtubig dayon ni. Ada oy, pasagdi na lang gud na oy. Ana mo man ay rason sa lula munang ang mga apo no muna ang mga apo didto ginadangop sa lulag lolo basta magpalaban kay giaway nas ginikanan. So ingana ta ka kumbaga spoiled kay nato ang mga bata, no, mga igsuon. Now, kining Santo Niño ato sang magsugod sa ta sa history. Sige, mga igsuon, history. Asa man nagikan? Kanang kuan mga igsuon, kanang Santo Niño nga debosyon nagsugod na sa pag-anhi sa mga Espanyol
nga mga mananakop nga gipanguluhan ni Magellan. Ferdinand Magellan. Unsa matong pitsaha, dali ra kay mahinumduman kay kanta ni Yuyoy. March 16, 1521. Mao nay kanta ni Yuyoy mga igsuon. March 16, 1521. Dayon, pag-abot nilang Magellan diri sa Pilipinas, mga usa ka bulan ang milabay, April 14, niadto silang Magellan ug ang iyang grupo sa Cebu. Og gibunyagan nila si Raha Humabon ug ang iyang asawa nga si Reyna Juana ug ang 800 ka mga tropa. So mga igsuon, mauna, 800 ka mga tropa gibunyagan ni sa grupo na kay kana magon silang Magellan kasi si Magellan dili na pari, of course, warrior na. Kada kuan magud nilag usa ka lugar kois magdala gyud sila pari. So naa sila sundalo, naabot sila grupo sa mga pari. So kanang mga pari maunay mubunyag, maunay mukasal. So katong mga balon nila nga mga pari mao igabunyag ni Raha Humabon ug ni Reyna Juana ug sa 800 ka mga tropa atong April 14, 1521. Ug didto na dayon isip souvenir sa maong bunyag nihatag dayon ang grupo nilang Magellan sa imahe sa Batang Hesus. Diha nagsugod ang debosyon sa Santo Niño. Sa isla na sa Cebu na pala. O sa Cebu. So mga igsuon, maunay remembrance nato sa atong pagka-Kristiyano. Munang dako kay na nga kasaulugan. Pero before ko malimot mga igsuon, naguol ko kay sa Cebu, sumala sa atong nabantayan. Imbis mangadto ang mga tao kay aron magdebosyon, ilabi na sa pista, napuno ang karsada sa puros na party-party. Okay. Kay naguol ko nga magtan-aw sa mga pictures, asa naman ang pag-ampo. Yes. Nga nag-sleeveless, hapit naman magbra ang mga babae, puok kay shorts. Pintal-pintal anang tibok lawas, gabit-bit og beer, gabit-bit og mga ilimnon nga makahubog. Asa naman ang tinuod nga tuyo nganong ni anha mog Cebu. Ang tuyo unta nga muanhag Cebu aron magampo, moapil sa prosesyon, musimba, managkot, mulinya. Maunay tuyo nganong magpista ta. In fact gani ang sinulog. Gihinay-hinay na og tan-aw kay ang sinulog ko is karon kuan na dili na tong original. Imbis katong halad kag Santo Niño nahimo ng komersyal. Kuntes, magpinatyanay na, dagko milyon na gasto para costume, gaapas na premyo, wala na sa tuyo. Kanang sinulog, manayaw ta para nas Ginoo. Dili nga mahal na gaytag sa nina kay ang giapas ang price na. Ang kompetisyon. Ang kompetisyon Dili na. ang debosyon. Dili ang debosyon. So ang tinuod nga pagsaulog baya, kuan baya? Debosyon. Debosyon. Kana manayaw ta para manas Ginoo. Walay laing rason, dili premyo, dili komersyo, dili nga mo promote tag produkto, dili advertisement sa usa ka produkto or politiko or artista. Okay, pada. Karon kisa na may giparadaan ng sinulog mga artista nga nibisitag Cebu. Mas dumugon pa gani noon sa mga tao. So kana mga igsuon mo nay angay balikod, pero nalipay ko kay naapo ko na istorya nga mobiyahe rong sunod karong si Manaha, ang iyang tuyo musimba ra gyud. Salamat, no? Salamat sa Dios nga ingon ana, no? So mga igsuon, dapat ta magpasalamat. Munay tuyo nato sa pagsaulog nato rong Domingo. Una sa tanan mga igsuon, manimba magita sa tong tagsa-tagsa ka mga simbahan. Ang una gyud natong buhaton sa atong pagsimba karong Domingo nga magpasalamat ta. Tungod sa anong angay ta magpasalamat ko is kay tungod sa gugma sa Dios nga walay kondisyon, iyang gipadala ang iyang anak aron magpakatao sama kanato.
So mga igsuon karon Domingo ayaw kalimot. Ang pinakauna natong buhaton sa atong pagsimba, then sa inyong pag-ampo kay naamo gini mga sinulog ana, ipasalamat sa Dios. Before mo magpasalamat sa inyong mga personal nga mga angay ipasalamat sa nato ang pagpadala sa amahan sa iyang anak. Kay we are never the same people again. Pagpadala sa amahan sa iyang anak, tanan nga naas kangit-ngit, nahayagan na. Tanan nga naay problema, naanay solusyon. Tanan nga naay sala, naana ang pagpasaylo. Kay natawo na ang gabit-bit sa pasaylo, sa kahayag, sa paglaom. So muna una nato ipasalamat. Ikaduha nato ipasalamat mga igsuon ang tanan natong mga personal nga angay ipasalamat. Salamat Lord sa paggiyan nimo sa akong pamilya. Salamat Lord nakapasar kog exam. Salamat Lord nga nakanakoy trabaho. Salamat sa sweldo nga akong nadawat. Salamat sa maayo nga panglawas Lord. Aya na dayon ang mga pagpasalamat nga personal. Okay? So mga igsuon, mo break sa ta, no, kay para ato sa agyong matagamtam ang pagpasalamat kay human sa atong break ato na dang hisgutan mas seryoso na ni. Seryoso na ni kay maghisgot na ta sa batasan. Sa usa ka bata. So karon mga igsuon, angay gyud tang mi break kay ganiha medyo gaan-gaan ang ato ang gihisgutan. Karon medyo seryoso na ta. Although nakahisgot na ko ani pagsugod ganiha, pero ato na ning tutukan karon. Now mga igsuon, sama sa akong giingon ganiha, unsay giingon ni Jesus sa usa sa mga ebanghelyo. Mabasa sa ebanghelyo sumala ni San Mateo chapter 18 verse 3. Akong basahon. Unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of God. Kung dili ka magpakasama sa usa ka bata, dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. So mga igsuon, managko man gyud ta. Dili pud unta managko atong ulo. Magpabilin unta ang atoang kinaiya sa bata. Ug mga igsuon, ato nang hisgutan karon. Ang pinakababag nganong di kasulod ang tao sa langit kini laging garbo. Kini ganing mapahitas-on ta mga igsuon. Kana bang magarbuhon, no? Mapasigarbuhon. Ang tao nga arogante malimot na nga ang Dios maoy hinungdan sa tanan niyang blessings. That's number one. Sige. Kamo nga nagsunod, that's number one. A person who is arrogant would easily forget that God is the source of all blessings. Akong balikon. A person who is arrogant would easily forget that God is the source of all blessing. Muingon man na, nakabot nako ni tungod sa akong paningkamot. So nganong magpasalamat man ko, bisan ang Dios dili niya pasalamatan. Kay nagmalampuson ko tungod sa akong paningkamot, walay tabang ang Ginoo. Nakadungog yun ko ana sa akong kaila. Niingon siya, grade 1 rako taman father, pero tanawa unsa nako kadato karon. Kay maayo ko pader, naningkamot manggug ko. Wa gyud ko kadungog niya nga naghisgot siya Ginoo. Ug kay kaila man kay ko niya, di lang nako isaba kinsa, kaila man kaayo ko niya, munang sigurado ko di gyud siya mosimba ko is. Unfortunately. Unfortunately. So diya nato makita nga wa gyud siya nagsalig sa Dios. Kay lugos man siyang mosimba gyud. Sumala pa sa ako ang mga napangutana. So diya nato makita nga ang tawo nga mapahitas-on dili na kabalo magpasalamat.
Okay, that's number 1. Number 2, ang tao nga arugante or mapahitason di pud na kabalo mo ingon og sorry. Kay ang sige niyag makita, ang sayop sa uban, dili ang iyang sayop. Pero bisan pa kun kabalo siya nga nakasala siya, di gyud na siya mangayog sorry kay para niya ang pagpangayog sorry usa ka weakness or kahuyang. Kalalaki na kong tawo mangayog og sorry, di koy ka-bright nako, kamaayo nako, mangayog og sorry, di koy. Maunay taong arugante, di na kabalo mangayog sorry. Ug ang kanunay niyang makita sayop sa uban. Pero bisan palagi ko ug masayop siya, di gyapon na mangayog sorry. Kay para niya, sorry is a sign of weakness. Di gyud na siya mangayog sorry. Okay? So number 3, mga igsoon, ang taong arugante dali pud kaayong muhukom og tao. Number 3 is dali siyang muhukom ug di pud kabalo mo pasaylo. Kana mo'y kuyaw kois. Walba ka na. Kana bitawng naitaw nga nakasala nimo din ikaw arugante ka. Lisod kaayo nga mo pasaylo ka. Kay ang iyang rason ana mo ingon man na siya nga. Wa gani ko manginahanglan og pasaylo. Ako na hinuoy mo pasaylo. Kana man dayon ko. So mga igsuon, ato daw ng pamalandungan. Naa ba nato ng tulo? Diri di ay. Dara din kamera. Mga igsuon, ato daw ng pamalandungan, balikon ako ha. Ang tao nga arugante or mapahitason, di na kabalo magpasalamat sa Ginoo. Kay wa siya'y angay pasalamatan, kay ang tanan niyang nakabot nga achievements, mga kalampusan, tungod kay naningkamot siya, wala ni tabang ang Ginoo niya. Sumala pa niya. Pero ang tao nga mapaobsanon sa magbata, kabalo nang magpasalamat. Kabalo nang mo-acknowledge. No, kana ganing usahay, malipay be pug ko anang mga makita nako ang mga bata bitaw nga natagaan nimo og nabitaw mga regalo kois. Matay di man sila malimot kois. Ilan ang idumdumon nga kaning tawhana ni hatag ni nakog ingon ani, munang balik-balikan na ganilang pangayo. Di sila malimot. So muna'y batasan sa bata. Ikaduha, ang tao nga arugante di na kabalo mangayog sorry. Kaya iyang makita ang sayop sa uban. Dili ang iyang sayop. Pero kung bisan pa makita niya iyang sayop, di gyud na mangayog sorry. Kay para niya ang pagpangayog sorry usa ka kahuyang. Di ko mangayog sorry. Pero ang tao nga mapaobsanon, mangayo nagsorry. Mga igsuon, lisubi na mangayog sorry. Sure. Ako, dili ko exempted, ana. Nakasala ko, dayon, kabalo ko, nga ako yung sala. Pero, tando gid akong garbo ko is. Nakapangayo og sorry, pero, katunga ra gid to. Katunga, gi-reserve gid akong 50% nga, kining nabilin dire, kaning, di ni dapat magpaubos-ubos. 50% ra akong sorry ko is. Lisod kay na mga igsuon mo nang tan-awunon kay na nato kung naa ba na nato. Ikatulo, ang tao nga arugante di na kabalo mo pasaylo ug dali po kay nang muhukom og laing tao. Di na kabalo mo pasaylo. Kay tan-aw niya, siya mo'y nas ibabaw, siya mo'y nas taas, so di siya murag grabe gyud kadako sa ulo. Kadako gyud kay sa ulo. Munang di gyud na kabalo mo pasaylo. Luoy kay makasala niya ko is kung ang makasala bitaw ka og tawo nga arugante, di ka pasayloon. Lisod kay na luoy ka mo'y luoy. Dumtan ka niya. Dumtan ka niya. So mga igsuon, ato daw ng pamalandungan kay base na ana nato. Kung ato nang matanaw bitaw, then ato nang mausab, ilabi na. Hinahinay ragod, ilabi na karong simanaha, magsugod na ta, ginagmay. Karong Domingo, andam tang magsaulog sa Santo Niño. Kay ato yung gituman ang hiyas, ang
ang intention sa Dios nganong naay Santo Niño nga piyesta, nganong muagi mangyutag pagkabata ni Kristo, kay di ay ang pagkabata maunay makapalangit nato. So mga igsuon, before ta mo tapos, for the last time karong gabi una. Kumusta man ang ato ang kasing-kasing? Nagpabilin ba ang batasan sa usa ka bata nga kabalong magpasalamat? Number 1. Number 2, kabalong mangayog sorry. And number 3, kabalong mupasaylo sa mga tao nga nakasala kanimo. Balik ko nako ko is for the last Sige, time. sige, brother. Mapasalamaton bakas Ginoo mga igsuon sa tanan nga nadawat nimo? Number 1 na. Number 2, kanang ikaw mo'y makasala ba? Kaya nimo mangayog sorry nga kana gyung 100% dili ka to nga. Kana wa gigarbo ba? Nga kana gidawaton gid nimo nga nakasala ka. Magpakatanga ka kumbaga. Kay kabalo ka nga sala Sayop. gyud nimo, sayop gyud nimo. Ug sa imo pagpangayog pasaylo, murag kag bata nga way buot. That's number 2. And number 3, kung lahing tao ang nakasala nimo, kabalo ba kang mo pasaylo or basin imo hinuon siyang dumtan?